dili kita mabuntog ni Satanas, kay nasayod man kita sa iyang mga laraw. Pagpasaylo sa nakasala. Ako, ikaw, ako nakasala ko sa imuha, ikaw nakasala po ka sa kuha. Kini akong basahon para ni sa tuwa. Kay kitang tanan dili gyud ta perpekto aning kalibutan na. Mao nang gikinahanglan nato ang mga pulong sa Ginoo, kay para ang atong hunahuna malamdagan, dili lang kay pagpanginabuhi. Ikaw arangan, ako arangan, siya pobre, dili kana ang hinungdan sa pagpaambit sa pulong sa Ginoo. Og kini pasahon ta ni, dili ni para lang sa kuha, para ni sa imuha. Mo nang tanawa kining video para imuhang ma-realize sa imong hunahuna, kay naa siya'y sala sa imuha. Mao nang gikinahanglan nimo ni nga paminawon. Ayaw i-skip ang video para ato ang mapamatian ang pulong sa Ginoo. Pagpasaylo sa nakasala. Kun aduna man kaninyo'y nakapasubo, gibuhat niya kini dili kanako kundili. Kun subayon gayod kaninyong tanan, hinuon apan dili lang ko magdaghan pa og sulti. Igo na ang silot nga gipahamtang kaniya sa kadaghanan ninyo. Busa pasayloan ninyo siya og dasiga, aron dili siya mag-uol pag-ayo, ug unya mawad-an sa iyang pagtuo. Tungod niini hangyoon ko kamo nga gipailan ninyo kaniya, nga gimahal gayud ninyo siya. Kay gisulatan ko kamo niadtong sulata, aron pagsuta kun nagtuman ba kamo sa tanang gitudlo ko kaninyo. Ang gipasaylo ninyo, gipasaylo ko usab. Kay kun ako mopasaylo, kun ugaling aduna may buhaton tungod kaninyo, dili sa atubangan ni Kristo, sa ingon niini, dili kita mabuntog ni Satanas, kay nasayod man kita sa iyang mga laraw. So, hinaut unta nga naa kay nakatunan sa akong pagbasa bahin sa pulong sa Ginoo nga nahisulat sa Biblia. God bless sa inyong tanan.